Ay, you hear me? Why bayad din na pwede? Wake up and get the melee. Pabagaon. Oh baby, karon wala na'y libre. Daplin kung wakay tabang sabay renon. Ah fuck, nayawa sige ka muna. Tanaw ang agi klaro na. Sa dula kinsay gadala. Ang taga baryo gaona. Naka-fans, naka-pants, nga busok ang bulsa. Mga chicks dungag syagit, tabi na kog unsa. Sila gusto mo uban, wala na ko pugsa. Bitch ayaw ipog ang bear, kay muranig ursa. Okay the way I move, mo fade away the cool. No way makabalo. Move, move, you see yung hay na ko. Bantay-bantay na mo, ang suspect kay ako. Oh, you hear me? Why bayad din na pwede? Wake up and get the melee. Pabagaon. Oh baby, karon wala na'y libre. Daplin kung wakay tabang sabay renon. You hear me? Why bayad din na pwede? Wake up and get the melee. Pabagaon. Oh baby, karon wala na'y libre. Daplin kung wakay tabang sabay renon. Og walay budget ayaw pugsa. Payment first nakagets ka.